Hello, mayong adlaw sa tanan ug magpasalamat ko sa inyo sa inyong suporta nga na-monetize na ta sa YouTube channel. Karon adlaw is Lunes. So i-share nako ang buluhaton matag adlaw. Og please subscribe, share og comment sa ako ang video para ma-notice kayo. Pugutan akong mama kay isuroy man na unya ni kuan ni hi pud ma Hi. ni Dansoy isuroy man na unya karon kay maghaling ko kay wala pa may pamahaw kalayo naman among gamit dire aray so naghaling ko ha kay ro mag-init para sa initon man ni kay na may bahaw. Wapa kayo ang kuan no. Paghaling. Gahi kayo pa sigaon ay kay basa ang kuan. Iring siguro doon. Hawa di raming. Kita ka staring kami. Cast of the island. Kita kasakuan. Taga USA nga mananaw. Na. Nahan kaayong kuan no. Dangilag kay. Matay kuan. Atong gagmay unahon. Tapos, agasan ning kuan, maorman. Ay, karira, oy, gamay. Witsa. Ano siya, naghaling na ko. Naghaling ako asang sabnan ning kuan, kaldero kay. Para fresh from the ocean. Ganon. Sigan na. Kaya magtakang manta. Kaya marag nodol sa maitak. Kana. Kadugay pumusiga aning kuan. Napay magsingari. Back up. Sige nagyaw-yaw. While gikuani siya, while gasiga, so muadto ta sa gawas kay manilhig, oh. Manilhig pud ta kay dagha kayong mga ang silhig day diri maasa. Wala man diring silhig. Karon manilhig na pud. Nagkong kinsagbot, magsisitag balik o panilhig kay ano gusto mo ang samangga. Ano siya nga? Nag-itiligon.
Ako anang ilunod ang kuan noodles kay noodles na mamusod ang karon. Diba? Masarap yan. Tanga na lang ng itlog unya dahil haon. So, mamisbis na food ko. Back to back ang mga trabaho, ana. Oh. Grabe mga trabaho, oh. Namisbis na food ko. Para malipay ang mga bulak na to. Kahinay ba muagas aning kuan pasiritan. Dapat ibubo tanan. Kana ko dyan ang bisbisan. Dinay lagi mo agas ang mga kuano kanang mga tubig karon no. Oh, naapa. Oh, di ani kinadaot man. Aray. Hindi kayo mo agas, eh. Nga di, anak, isa may mamisbis di, ano, eh. Kadagan bang bisbisanan. Hindi ko dali mamisbis. Hinay lang kayo mo agas. Ang kuan. Nilgadera. Manda nga na, eh. Then magkuha tag itlog kay atong ibuak sa kuan. Sa sudan. Hapitan na luto. Sudah na kayong trabaho uno. Inanan na siya basta buntag sa'yo din. Initon pang kanon. Ay, makakaon. Initon pang kanon. Oh, diba? Isa lang kabuk ibutang. Kay daghan naman kayo ni kami naman doon sa kong mama ka kung magsuon ko is na trabaho. Unsa imo? Pila? So, naay mo palit og ice. Tanaw na kung naapay sulod. Aray, naan jud di ay. Pila ka buok? Agoy, ninggahi man nilang. Agoy, ninggahi. Uy. Nakuha ko. Na, ninggahi. Uy, dito rin palit. Ay, sa tanaw na ko. Agoy. Gahi kayo ni oy. Bihawa na lang biga. Kuha na lang ni ikuan. Dito rapat pikas. Suplian na ka na ako. Dili makuha. Gahapon rin di makuha. Ang kana suplian ka na ako. Tres. Dili mo gikuha. Oy, palit sa ice dito. Ibilin sa ni makaon ka. Palit sa ice. Ayaw na. Ibilin ng makaon. Ambit ang 5. O, dara ka na. Sige. O, may sukli, good. Ginoo ko kanin wala tayo sukli ba? Man to itlog. Kalisod yun ka ay.
Dayon mga unata ni Father, the Son, the Holy Spirit. Thank you, Lord, sa blessing. Thank you, daghang salamat, Lord. Na kung sudan, noodles. Yan. Tapos katong specialty na mga kagang ug mais nga kanon. O, diba? Kaya ang iparis mo ning kagang is mais gid siya. Ano? Ang iparis mo sa kagang is mais. Noodles. Ang tanin nyo. Thank you sa mga nag-subscribe. Ganyan. Thank you and God bless.